Sa dili pa ang nationwide simultaneous school safety drill, ipaubos una sa orientation ug tabletop exercises ang mga school heads, mga ginikanan, DepEd Lapu-Lapu City Division, Lapu-Lapu City Police ug DRRMO. Samtang gisugyot sa Lapu-Lapu City Police nga subayon kun si kinsa ang mga ginikanan nga adunay mga armas. Aniya ang exclusive report. Sa gipahigayong coordination meeting uban sa DepEd Lapu-Lapu City Division, Lapu-Lapu City Police, DRRMO ug Lapu-Lapu City Government, gihisgutan ang mga kabalaka sa pipila ka mga ginikanan sa epekto unya ngadto sa mga bata kun mopahigayon gayud og active shooter drill sa mga eskwelahan sa Lapu-Lapu City. Gihimug-atan sa City Mayor's Office nga walay mga school buildings nga nakadisenyo alang sa ingon niini nga matang sa hulga kay gitumong man ang pagpabarug sa mga classrooms isip peace zone. Apan nunot ni ining sunod-sunod nga mga shooting incident nga nahitabo sa mga eskwelahan ug may direktiba na usab ang Department of Education nga mopahigayon gayud og nationwide simultaneous school safety drill for active attack incidents, hinungdan nga gihanay sa DepEd Lapu-Lapu uban ang nagkalain-laing stakeholders aron maandam ang parehong mga estudyante ug magtutudlo og mga school staff sa naasoyng hulga. Apil ni sa itong propaganda, apil is programa sa Andam Lapu-Lapu kay kuan man ni siya human-induced disaster. Subay niini ug mga adlaw ipaubos sa orientation ug tabletop exercise ang mga magtutudlo, mga ginikanan sa 5 ka mga pilot schools nga unang mopahigayon sa active shooter drill sa dili pa ang nationwide simultaneous school safety drill sa September 3 uban ng DRRM personnel ug Lapu-Lapu City Police. Siguroon usab sa DepEd Lapu-Lapu nga adunay psychological first aid sa matag tunghaan. Depending on the plan for tomorrow's activity, but we will go through the instruction of the central office on September 3. It will be simultaneous. Sa nahitabong shooting incident sa San Jose National High School sa Tacloban City ug sa Ateneo de Zamboanga University sa Zamboanga City, parehong mga licensed firearms ang gigamit sa mga minor de edad nga mga shooter. Busa gisugyot sa Lapu-Lapu City Police ngadto sa DepEd nga ilakip sa himuong risk assessment ang pagsuta kung pila ka mga ginikanan sa mga tinun-an sa Lapu-Lapu City ang adunay mga armas. Ang purpose naman po natin doon sa pag-identify ng licensed gun owners para i-ensure na yung kanilang mga firearms ay hindi na-access ng kung sino-sino lang. We will supplement ask for additional instruction from our schools to look into the suggestions made earlier, like if there are parents who have in possession with firearms. Kaganihang buntag, naalarma ang mga ginikanan sa mga tinun-an sa Mactan National High School human may grade 8 student nga nagpost og online threat. Niangkon ba na joke lang daw. Pinapuntahan po natin ng Women's and DSWD pinuntahan para kausapin po yung bata for possible intervention po. Hinuon gitataw sa DepEd nga wala nila kansilaha ang klase sa naasong tunghaan. So far, wala may declaration for cancellation. Wala may nakitaan nga sakto yung nga threat. Morara siya o na social media, hype lang sa social media pero so far wala man. Matud ni Najel Banyasha, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga human sa drill sa September 3, mupahigayon usab sila og mga tigom uban sa mga ginikanan aron magiyahan ang mga ginikanan sa mga red flags o mga timailhan kung ang ilang mga anak nakasinati ba og depression. Nakita sa security forces, sa PNP, o sa DepEd silang study, na the problem started with the family. So what we're doing is proactive, but mubalik kita sa pamilya. Ug maunta August 25 mao'y gikatakdang pagpahigayon sa simultaneous active shooter drill ug giuswag kini karong Setyembre 3. Sa Bicasbahin, nibisita usab sa Cordova Police Station ang mga admin staff ug DRRM personnel sa San Roque School of Cebu Incorporated aron magpa-assist sila sa Cordova Police sa pagpahigayon og orientation ug active shooter drill sa ilang eskwelahan. Sa wala pa ang direktiba sa DepEd, nahuna-hunaan na sa naasoyng private school ang pagpahigayon og orientation ug active shooter drill sa ilang mga estudyante, ilabi na sa mga high school students. Before mag-simulation, dapat nag-orientation para dili na magpanik pod bitaw ang mga bata. Kay if ever ingon ana magdiretso siya sa drill, na possibility nga ang mga bata mukuan dyan na magpanik.
Kay wa man sila kabalo nganong naginani, nganong nay diretso ra ba. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.